Mga minahal nga mga igsoon, kinahanglan kining atong mga dila ato gini siyang pugnan, no? Magmatngon kita kung unsa ang atong isulti, kung unsaon nato paghatag og mensahe sa atong isig katawo kay kining atong dila lala kay ni, makahilo ni. Muna nga kung unsa ka diha makita pinagi sa imong sinultihan. Kung maayo ka nga tawo, kung dautan ka nga tawo, makita nila diha bisan sa imong sinultihan. Apan dunay tambag diri igsoon sa Biblia. Sumala diha sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 2 hangtod sa 12. Nagaingon diha, tinuod nga kitang tanan makadaghan masayop. Apan ang tawo nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit siya og makapugong sa iyang kagalingon. Sa ato paigsoon, tinuod gina siya nga makadaghan tang masayop. Labi na nini atong mga sinultihan. Apan, dunay apan diha, ang tawo nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit siya og makapugong sa iyang kagalingon. Sa ato paigsoon, kung magamping data o maghuna-huna ta sa ato ang unsay atong isulti, kung makaayo ba ni sa atong isig katawo, gitawag ka nga hingpit. Nagpasabot, makapugong ka o nakapugong ka sa imong kaugalingon. Versikulo 3. Ang mga kabayo rindahan nato aron mosunod kung asa nato gustong padtuon, no? Muna nga kung doon na tayo mga kabayo, kung unsa pa na diya mga hayop, ato ging butangan og busal, no? Butangan nato higot. Ang uban sa kabaw pinagi sa ilong, apan ang kabayo igsoon pinagi sa rinda, gibutang ginato na diri sa lapit sa baba. Unsay purpose niya na? Aron inigbira nato, makontrol nato asa nato gusto nga padtuon. Pinaagi sa busal, pinaagi sa rinda o sa higot. Pinaagi niya na igsoon atong mabuot kung asa nato gusto padtuon ang maong hayop o maong kabayo. Bersikulo 4. Ug tan-awa usab gani ninyong barko, bisan dako og gipadagan sa kusog nga hangin, kontrolado kini sa gamay nga timon. Busa bisan asa paadtuon sa timonel ang sakayan, dito kini moadto. Sa to pa kining monobila, no? Kung unsay imong gusto, asa ka mo gusto moadto, lubagon lamang na nimo pinagi sa monobila konektado sa ubos sa iyang mga timon o iyang mga dinamo diha sa ubos, makontrol nimo kung asa nimo padton bisan unsa pa na kadako nga barko. So ingon niya na usab igsoon, no? Ingo sama usab niya na ang ato ang dila o sama usab niya na ang unsa atong isulti. Sa bersikulo 5, mauman usab ang atong dila. Gamay lamang kini nga bahin sa atong lawas, apan makapahinambog og dagkong mga butang. So tinuod gina igsoon, bisan og gamay ni atong dila, makapanghinambog ni siya og dagkong mga butang. Huna-hunaan ninyo kung unsa kalapad nga kakahuyan ang masunog sa gamay lang nga kalayo. So sama usab niya na igsoon, bisan og dunay gamay nga kalayo diha sa kalasangan, masunog ina, no? Masunog ina kung dili na mapalong. Munang ingon na asab isuon ang atong dila, no? Bisan og gamay kini siya, makasangko gini sa pakig-away o ang uban makigsangko pa sa pagpinatyanay, no? Bersikulo 6. Ang dila sa tao sama usab sa kalayo. Muna nga ang atong dila sama usab ni siya sa kalayo nga gamay, no? Nga makapasilaob, makapatay og tawo. Dagang dautan nga pulong ang mahaling sa dila ug mudalahig sa atong tibuok nga pagkatawo. Ang mga dautan nga pulong sa atong dila sama sa kalayo nga gikan sa impierno ug mao ang nagaguba sa tibuok natong kinabuhi. Munang igsoon kining atong dila, kung magpasagad lamang tadi nato huna-hunaon kung makapaibos batag tawo, makapalagot batag tawo, ampingan gini nato atong dila, no? Kay mausab ni usa sa mga hinungdan nganong ang tawo, daghang mga tawo maimpierno, daghang tawo ang mahiadto dito sa impierno tungod sa sinultian, tungod sa pulong mugula kanato pinagi sa ato ang dila. Bersikulo 7. Ang tanang matang sa mga mananap, ang nagalakaw, ang naglupad, ang nagakamang ug ang nagapuyo sa tubig, mahimong anaron sa tawo. Sa tinuod gina igsoon, no? Anaron na to, makakontrol ta nila. Apan wala gayud tawo nga makapugong sa iyang dila. Ang dila dautan og dili mapugnan ug puno sa hilo nga makapatay. Sa to pa igsoon, kining atong dila magpasagad ta niini. Kung wala tay Ginoo, di ginato ni siya makontrol. Apan kung dunay tay Ginoo, lamdagan ta sa iyang mga pulong, mukunsad ka nato ang balaang espiritu nga magahonghong sa matag usa ka nato, nga pagipilion nato nga dili ta makapayubos, magahuna ta nga makaayo sa atong isig katawo uban sa tabang sa Ginoo, mapugnan nimo. Apan kung kita-kita ra igsoon, lisod gyud, no? Lisod gyud. Ang atong dila gigamit nato sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan. Apan mausab ang atong gigamit sa pagdaot sa atong isig katawo nga gilalang nga susama sa Dios. Ang atong dila igsoon, mao ni siya atong gigamit sa pagdayeg sa Dios, sa pagsimba sa Dios, sa paghimaya sa atong Dios, pagpasalamat sa atong Dios. Naunsa man nga mausab ni ang atong gamiton
sa pagdaot sa atong isig ka tawo nga gilala nga susama sa Dios, no? Pagpanghinaway, pagpamalikas, pagpamakak, pagbutang-butang, ingon niya na igsoon. Muna nga makasubo kay igsoon nga mao na hinungdan, mao ni hinungdan ang atong dila maimpirno ta. Tungod lamang sa wala pagkontrolal o sa wala pagtugyan sa ato ang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kay kung matugyan nato tong kinabuhi sa Ginoo igsoon, uban sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa atong kaalam nga nakatunan diha sa Biblia, makakontrol na ta, makabato na ta og pailog, no? Pinaagi sa tabang sa Dios, pinaagi sa paglamdag niya kanato sa balaang nga espiritu. Bersikulo 10, pagpasalamat og pagpangdaot ang nagagawa sa usa lang kababa. Mga igsoon ko, dili kini angay mahitabo. Muna nga makasubo kay ni igsoon no, kung mahitabo na kanato kanunay tang magagawas og pulong nga pagpamalikas. Kasubo kay na siya. Sige lag pamalikas kada lihok malikas. Bersikulo 11, dili mahimo nga mogawas ang tubig nga tab-ang og parat sa usa lang ka tuburan. Muna nga kung duna kay tubig igsoon nga tab-ang, duna kay tabay, ang mogawas gyud sa tubod tab-ang, no? Muna nga kung unsa gali ka, nagpasabot ni si igsoon, kung unsa gali ka, kung buutan ka nga tawo, ang mogawas sad sa pulong nimo buutan, malumo, tamis, no? Gisimbolo ni ana igsoon. Kung ikaw dautan ka nga tawo, ang mogawas usab nimo nasa imong baba, dautan usab. Parat, no? Sama sa dagat. Ug ang kahoy nga igos dili mahimong mamunga og olibo. Ug ang tanom nga ubas dili mahimong mamunga og igos. Dili ka usab makakuha og tubig nga tab-ang diha sa dagat. Munang igsoon, bisag unsaon natong kuha diha tubig diha sa dagat, parat gina siya. Wa gitab-ang ana. Mo na nga kung unsa ka karon, kung anaa ka diha sa tiilan sa Ginoo, gitawag ka nga matarong, ang muguwa usab sa imong baba, matarong usab. Apan kung anaa ka diha sa linya sa dautan, ang unahuna nimo dautan, ang buhat nimo dautan, labos tanan ang imong sinultian dautan usab. Ang muguwa diha dautan, no? Munang igsoon kini atong dila, lala ni mura ning hilo, no? Mura ning hilo makapatay og tawo. Munang igsoon, importante ang pagpugong kanato. Niining atong gamay nga dila, ato gining pugngan ubang sa tabang sa Dios, pinaagi sa pagbasa niya diha sa balaang nga kasulatan. Nga gihatag sa Dios kanato aron kita makat-on nga magkinabuhing mahingpit kung unsay naa kanato, kung unsa ta diha makita igsoon. Munang igsoon, pugong gyud, pugni gyud ang atong dila ug una-una as makadaghan.